Dito pa rin kayo, ikawat na yun guys. Boleh kamot guys. Nawag di ako, hulog ka. Nawag di ako, kayo hulog ka. Nawag ba? Sa panda sa kaya di, nawag. Bawal mag Burger na daw. Ilungkon ba na ko sa Pangalan ba? Salamat yan sa nabot nga din sa buong sa mga editor sa isa Tinson House. Labo kayo nilala mo. Medyo kayo. Bungkag. Pwede. 900 ang gabi eh. Kaya, kausan lakaw ang anak si Dagaw, si Dexter, si Castel. Ang libertiar amo na ilang lahat. Si Castel. Dito mami sa Kwan. Asa to gabi ta kana? De, asa to gabi sa kana? tiyain. Asa to gabi sa naman dito Kwan de kasi nga. Dito may sa pagadian ng tulog. Dito po may nag-birthday. Dito po may nangaon. Nilaos mi di sa buong Tinson House. Kaya matur na sa mesa Sambanga. Sambanga. Kami tingnan rin mga uli may mga Mabuk adlaw. Budget to na yan ang mga 20 kilo naman din. Tuwing hayaw. Pwede nyo lang nabili. Tanang, tubel, kaon, mga 30, budget. Tuwing hayaw na. Yan, susunod sa mga tunod na sa Alite. Buhol, kabigin, budget ka mong gawa ng mga 30. Pengos 40. Tanang na, expenses kaon. Muna akong gasto. Bye. Bahala. Dar. Asa ka, Dar? Motor, Dar. Mahal na guys. Nami karon diri sa Buog. Kung ba nga lugar ba kay Buog? Buog. Sa ano ning sakop, Dar? Sambuanga na, Dar, pagadian pa. Sambuanga? Anong lemon ba? Lemon sito ba nga yang islison? Ibutang niya sinihit. Imnon. Asa ka karon? Ako sa buong guys. Sa Star in. ay, sultan mo sa ba? Ngabi ko na kita yung wala na. Ay, nabi. Wala na.
Tumis Gaisano sa Pagadian City. Nagbaklay kay way kaparkingan. Luwag kayong Pagadian City kay luwag kayo ba? Makilid lagdalan. Batu-batu. Guys, Gaisano sa Pagadian City. guys. Alisa Ano guys. particular nito? Guys. Alisa guys. Alisa guys. Mga gisano, walang pira. Gisano, walay kwarta si Papa. Gaisano sa Yaw ko ni halos. Gaisano Pagadian. Puno sa bao-bao. Ano particular? Gitu na. Gisano, agputo gisano. Emergency Walay man. Oh boy. Diyan maghihulat, sir. Sir. Diyan mag order eh. Iso. Tagalog. Pag-Tagalog, magkakaroon sir. Iso. Ano pa, sir? Sila nga sa daan, balbak ko. Sila balbak ko. Napipili guys, nagpalit may bandisal sa April guys. Sa taring 50. Dagan ng uwan na yan, tabang. Taring sinila na ako guys, napuro na yung kadlaw guys. Muna akong perfume guys, napuro kadlaw. Number 3. Yapon kita mo ha. Nadisan na na ako. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Mabuhay na may kailay ko may gibay guys. 14, 15, 16, 17, Ay, masigi may ukuan. 21, 22, Unong. 23, 24, 25, 26, 27, Ah. 28, 2 days or 3 days mo magsakyan. Nagasto na sila guys sa April. Ako yung kalabasa. Ambil, ambil. Dari betul. Sa April sa akong puso ulit. Muna guys naman. Hindi ka nagpa-laundry, Tio. Ayun, mas lupi daw. Saya ingin punta ulit. Motor! Ang sarap ah. Ay, guys! Ha?
southwest on Manapagani and Zamboanga City Road, Maria Clara